Ikaw sa balay. Ah, grabe bahi, agikan Surigao. Ngadtong agikan sa Buanga, ngadtong Surigao. Sus, grabe mga benepisyo ni Hana. Bayad kita ako sa mga utang. Sakto kayo. Lipay kayo kong asawa ron nga na ako kaming grasya na da. Ulit ko pala ron, ako ipilang ka ng asawa ni. Yan! Yan! Abot na kita ako sa Mindanao, sus ka puya. Gaya ko kayong uli. Suko man di ka. Ba't ako na lang ka muli? Dito na lang taka. Punta na akong ganto dito sa Mindanao nang warta ko para sa itong pamilya yung masuko pa ka. Bungot suko. Daghan mga kaya nalipay ito nga tawa kay iabot mo dito Kaya lugar. naman nga kagagwarta ron. Ako kalos, sino mo? Lugar may kakauli. Makabayad tas ng utang. Kuya, kaligo liham diha ikay mag kay iguman ako ilis sa mo buhay ko kadiyo tawtong Ano agay. mo noon? Patay sa! Kwarta? Oh, Ay, kwarta. kwarta ka. Tagaan na kang kwarta ron. Pahuaya so kinag batong so kapag-upagaw ko tubi sa mga show. Ay, Patay mo na mo may kwarta. o kaligo na nga to kay motor ko. Kita niya itong panginabuhi karon ay ato abuhan no? Wait, Pagyan. wait aso. Gipas, napas mo, ay kaldero. Ginagapas mo. Tama ni nga. Ako channel, Spinso man. Mas maayo ani siguro. Mato tayo lang paring aliki. Si paring alik. Ikag Baritisyo Mindanao. Saan dito porta? Pahuwang ka ta. Atong tistingan kay. Mayam kay itong tao si paring aligot. Na ikay, suti hakay. Huwag yun tayo paniuturon. Makulit niya ang atong mga hayop dito tao na putoy. Pas mo. Wailog. Pas mo. Sige kong gandaan kung bag. Itapuro sige listahan sa utang. Ay, labay ng bag ni mo ikay. Huwag panay post. Huwag porta. Kana, duta. Ayo. Ayo. Oh, Nasi paring ale. May buntang day. saan na ito yan yan? Nami tuyo ta ni paring ale kay ini nga bigla pikil lagi taron kay sige ba. Kadungog mong gud nga si paring ale. Di Mindanao ba nagparitisyon niya. Nagito dagang portada. Oh, nabot siya. Gabi pa siya nabot niya na. Ako sa bukaon kadiyot kay na. Huwag pa man ito. Ako sa bukaon ha. Ah, sige. Sige lang kay sinso ba nung channel gud pa ita ba channel ita kwarta. Uy, pasensya dyan dong. Tugoy mo katog. Ay okay ra. Nanggon sa pre. Sis nangita jud may kinaaga pre. Sis na talaga may hangyon mo gamay lang pre. Kay nakadungog mong gud may pre nga na gikag Mindanao na baritisyon niya. Na jud kay kwarta diha. Ako pre, di may tabong dito ang kwarta pre kay naam gi pretisyon, naam gi budget pre. Gibayaran mo jud ko ni Mang Bibian og ni Boss Romeo Vilyasan og sa mga makuto pamilya pero abi ni mo ati paita sa pre nga ang akong kuan ko pre lisod kay pre akong pabalay dito pre kay abi yung usap pre ang gipakita lagi nako akong lubot ito para malingaw ang mga tao. Buhaton na ko ang tanan para mga tawa sila para di sila makamay sila gibayad rin ako. So ako mo pawam jud ko niyo pre basta ay, wag na problema ako huwam lang pero pakita sa ko nga imo sang dili sa may kana ang buhaton ba. Okay ra dili ko ilisa. Mo ri mabayad may pre amo pre pagilogan nan sa Hindi ko magpabayad pre. Importante rin pero ibuhaton lang po ninyo nga kanang pakita sa ko sa inyong lubot saan niya. Sa ayaw, kutubangan. Si Mads, ayaw lang sa, pasayaw lang sa tubangan ako. Kaya, mutanaw ko. Kaya ikaw, pakita ko sa inyong lubot pre. Pakita ka, pakita. Hindi ko eh. Ikaw, pakita lang. Ikay. Wala may kwarta. Pila may, Daghan kay nagbutunis akong lubot. pila may kuwang sa kwarta nyo. Ano yung kwarta? Bahala na pre, ako pre di ko pakita kong lubot pre kay pwede ka ng butunis ani. Mauwaw ko pre. Ah, mo na, Ako makuha. ba? Ako na lang yung ginuto na kong kwarta nga tinaguan Ikaw dire. ka lang tatubaan niyo kangkong ang baboy. Halaw ka na itong taho po eh. Awat Kita na niya. Bahala na pre. Nahari na lang. Ura po na akong kuhan pre. Ah, pasensya na Balik kayo ko pre. pakita, Mawag pre. na kuha pre. Kay, ako gahago ang sugbayan eh. Pagkita ko lubot, oh, tiga ka kwarta. Bawa. Atras lagi ako pagkita ko sa lubot ito sa Mindanao ya kamo di mo pakita. Si Joseph Brade pati katawa kita sa lubot kapitan sa Surigao. Ya! Ya! Oh, Sabot na dyan kayo. oh nauli lagi ko. Yo, masi ko niya yo. Kasi ka? Ya, sa may eskwela na nga today. Awa. Tagay, sir ko gamay yung baon niyo. Kom, yoy kayo mo kay. Dito biya kagay ka sa Mindanao yo. Tagaan dyan ko no yan. May na po kagalawans. Ang akong balitisyo dito. Pagkablingaw sa mga tao, ilabang na ko lang para maligaw sila. Ya, ngayon na po kagalawans. Paita, bigay mo na eh. Gamay, gamay.
Ay, tigaan, pila. Dos. Tigaan, kinintos. Babe, pakita ko, lubot ni mo. Kaya ako, oh, tutualan ako mga tao dito para makikita sa lubot, malingaw sila, bayad sa nako niya, karon. Yun mo pangalan mo, bebe. Tigaan, sekalibo. Anak kita kayo, kadiri lang ko ngayo. Oh, lagi. Salamat. Muna diskarte na ko sa mga tao mamuha pakita lubot tigaan, kwarta, di pabayaran. Paita ni sige kung uta na ni mo puyan sing naglimatok ni kontiyan na ni. Paita ni. Si Boy Ali di ay ikan din to. Gindanao di ay. Dakang gitu kay kwartada kay gusto di ko mukaon tag karni ron kay ang ulam buwata ba. Agpay ang tuon sa kay ulam buwata. Tugot oy. Ayo. Bye. Ay, may buntag bay. May buntag. Sleep ay ko karon mo bay. Tulo naman kung ipuka ro, pre. Kaupat na yun ka. Bay, kana nato kay hangyo nimo bay ba? Oo, saan naman sa hayo at problemahan ni mo? Mangulan da kono kwarta kay ingon mo ko sila nga gikan kono kag variety show niya. Daghang ko kay kwarta. Tinuod na daghang bertisyo tinuod na. Pwede ko alam mo riag sa 100 lang bay. Pagpatog karni bay ba? Abi ni mo ba, hato kog Mindanao. Hato kog Mindanao ha. Ni bertisyo ko. Oh, Ilabang na ko ang loud para makapalingaw, makapakatawa sa mga tao, makapatangtang silang problema. okay. Karon, wag gid problema ang mahuwam ka. Oh. Ihatag bagay nako sa makahimo kasi gibuhat ako dito. Sige bay. Unsa bay hato na ko ba? Sabi hato na ko. Pag bertisyo na ako dito, Oo. nagpakita ko sa kong lubot para malingaw ang mga tao. Karon mabayaran ko sa akong show. Be karon, tigaan taga ko sa kalibo. Pakita ko sa mong lubot. Lubot gud. Lubot, tuwad. Sus tagaan di ana bay. Olay, kwarta. Ya, ko sa mo. Pakita ko lubot. Oh, lubot. Ya, 500 ba to pwede mo punan? Oh, sa kalibo. Wah, di ani oy. Lubot. Ay, pe. lubot. Oh. Sige. Eh. Ay, magtarungan. Di na lubot. Lubot. Unsa ni dai. Di lubot. Tubang ko na be. Tubang. Akan ni mo lubot na. Kaya may lubot. Sama ka. Hey! Okay guys, karon adlaw guys, dahil salamat nga karon na ulit na bumi sa akong kaugalingong balay. So magpadayon ta sa among mga video, sa akong mga video, sige og upload at tangilan ninyo ang akong mga video. Ali mo koy Tres Buakak. So wala pa ka subscribe, palihog i-subscribe ninyo o nya i-hit ang bell icon ano updated mo kanunay sa among mga upload. So karon guys, naadi koy pilailan ninyo ang collaboration karon nga di magpatabang siya sa pagpa-subscribe sa iyang channel ang Rael Comedy TV. So palihog subscribe sa iyang channel guys, Rael Comedy TV. Ug ingon man YouTube channel sa ako ang cameraman ron na sa Loyo, Buyong Mix TV. Palihog subscribe usab sa iyang channel guys. Nanapod sa channel guys o nanapod sila subscriber nga ubay-ubay na pod iyang subscriber. O nindot ang ilang mga content guys kay makalingaw lang gyapon, stress reliever sa inyo ang sa kakagulingon. So karon guys, papasalamat na po ko sa solid supporter ko diri sa Maingit Toledo City, si Noy Sindo Gascon. So, Sindo Gascon guys, mag-atangin siya kanunay sa among mga video. Og salamat usab kayo dito sa Sambuanga nga kayag sa barangay Mahayag. Lower Salog, ni Ma'am Bibian og ni Boss Romeo Bilyasan sa mga Bilyasan family og sa mga Makoto family. Daghang salamat sa inyong mainiton nga pagdawat diha namo sa inyong sa among pag-ana diha sa inyong lugar. Og ingon man usab dito sa Surigao del Sur sa Kahayagan. Maayong buntag nyo diya sa Kahayagan, si Dudong Titing Gabutero. O ingon man sa mga guardians diya. O ingon man ni Konsihal Dinawanaw, Doroteo. O ingon man usab sa mga Dinawanaw family. O sa atong mapinanggaon nga kapitan diha si Joseph Brady. So salamat na lang guys. O dinilang ko to mga akong video. Mayong adlaw kaniyong tanan.